tabang karon nakadami. Dami account, bitch. Karon nakadami. Propeta si Glolo, ighuman mag-ampo para daw di counted. Giraut ra sa joke para makalimot mong impyerno ning biyahe mong sa ikatulong liko. Panay bars! Disgrasya na! Makainglawas, giangka sa ambulansya na paghuman ang ambulansya na disgrasya pa! Sa kalala ang kalag na kalas sa kadalang na nuwa kalabang! Sa makapal na mukha ako ang sampal! Huwag sampal, ha? O kaya mahuman, naabot ra kita sa destinasyon. Salamat sa propeta, hanoy ra atong dagan, tigitungan niyang traffic sa lahog. Og patyo na nako ni Ron, sulitan na ang panahon. You'll keep the change after sa trip karong ninaog na sa Jones time.